Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ma'am, unsa man ang pagigsabutan nimo nako? May mga ako kabuhian. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man ang kondisyon na, ma'am? Dorina, ayaw pagpakigdil ining tawana. O gano dili man, Joseph. Katipon siya sa akong kaluha. Gusto ko, tabangan ko nimo sa pagpangita sa akong kaluha. Kanang Salome. Unsa? Nga namisiga man ang imong mga mata nga nagtutok nako. Oo, ma'am. Tabangan ta ka sa pagpangita ni Salome. Maayo. Nagkasinabot na ta. Kung mao na, mahimo na nato siyang buhian. Ayaw na. Ha? Ma'am, buhi na lang ko, ma'am Dorina. Akong isaadi mo nga, tabangan ta ka sa pagpangita ni Salome. Ugod sa akong kasiguruhan nga tabangan ko nimo. Ha? Tingali baya kung makagawas ka na, dili ka na mo pakita pa nako. O dili pa, patsyon lang gihapon ko nimo. Dili na mahitabo. Karon nga milutaw na gyud ang tinuod nga duna day kaluha si Salome. Dili na ikaw ang akong pangitawon. Kun dili si Salome na gyud. Kaha? Oo, lagi. Katapusan na lang pangutana. Unsa man na? Nganong natultulan man ko nimo dinhi? Atungod kay nakit-an ta mo sa karnaval ug nasundan ta mo dinhi. Dorina, ato na lang na siyang buhian. Okay. Oh, Pero, kinahanglang mo tubag ka sa akong tanang tawag, Puldo. oo, ma'am. Atagil ako sa imong number. Aron magkahibaw anay ta kung makit-an na nato si Salome. Isuwat lang sa papel ang imong number kay wa na ko karon ang akong cellphone. Akong gibilin sa akong gipuy-an. Nanawag na ang taga-ospital. Okay, Joseph. Ako na bahala ni Puldo. Sige, sweetheart. Poldo, ayaw hatagig problema ka kong kasawa. Nagkasabot ah. Yes, Doc. O sige, mawato na ko sa ospital, sweetheart. Amping, Ma'am, salamat kay Ma'am Dorina. Nga gihatagan ko na mo higayon. gusto na ko mailhan ka ng Salome. Mao ka na ang rason kung nganong buhian ta ka. Ayaw ka bala ka. Pangitaon tagyod si Salome. Karon, hatagi ko sa imong number. Ha? Cellphone na lang ang mahimo na tong connection karon. Human sa usa ka oras, tawgan ko kining imong cellphone. Kung dili ka magani mo tubag, sa sunod na tong kita, pusilon ta na ka tumong sa imong kasing-kasing. Ha? Hapit na mapupos sa akong pasensya nining wa pagpauli ni Puldo. Nagtugid ko nga doon nagyoy dili mayong nahitabo ni Puldo, Eman. Oh, kung magpakita man siya pag-usab nako. Kinahanglang bugat yun ang iyang rason. Aron di nako siya mapatay. Kalma lang lagi. Oh, unsa man eh. Number man eh. Ako itubag. Ayaw. Pasagdi ka nang nanawag. Salamat yun taon. Nga gibuhian ko nila. Ang akong problema karon, mao si Boss Eman. Pero bahala lang ni. Dili man sa mahimo nga layasan ako si Boss Iman. Musamot nga madali ang akong kapatayon. Pero nuuyot tingali ka ng Dorina.
kaluha ni Salome. Pero, nganong mura man gyud og siya si Salome. Kinahanglan mo tawag na ako si Puldo. Ma'am Dorina? Nang, Ay, ako na lang gidadin hisluyo ang imong pamahaw, ma'am. uy, salamat sa pagpakabana ng Liling. Nabala ka lang ko, ma'am, kay kibuhian manggod ninyo katong gusto mo patay nimo, ma'am. Dili siya mahimong magdugay sa among mga kamot ng Liling. Tuod kay kami ang mapriso kung amo siyang itiner din sa bahay. Nga wa man ninyo i-report sa kapulisan ang tanang hitabo, ma'am. Ilabi na gyud ang pinusilay nga nahitabo dinhi sa luyo. Naliling, may kinakahisgot ka, anak. Kung may magsusi man gani sa nahitabong buto-buto din sa milabayng gabi pangambot ha. Ha? Kadtong Puldo ang akong paglaom nga makitaan ka ng Salome. Nga akong kaluhan ng Liling. Mga gibuhian na mo siya. Oh. Hello, Joseph. Unsa ni natabo di asbay? Ako nang gibuhian si Puldo. Mayo. Nagpaabot ko siya tawag. Kinahanglan makitaan ko ka ng Salome, Joseph. Kung ako man siya kaluha, kinahanglan matabangan ko siya. Ay kabala ka. Magtinabangay ta nga makitaan ka ng Salome. Okay, sige na. Bye na. Basi manawag na katong Puldo. Sige, bye. Salamat nga mo sulti si Puldo. Bahin sa retrato nga iyang nakita sa opisina. Nga kang Salome. Ani una ko sa akong apartment. Magunahon akong daan kung unsa akong irason ni Boss Eman bahay nining nahitabo na ako. Oh, may nanawag ka. Oh, daghan na nagtawag sa akong phone eh. Pulos kang Boss Eman o kang email. Oh, bago mo ning nanawag. Hello? May kimi tubagdayin ka. Ma'am Dorina. Kasi plano mo ka ron. Ma'am, sakit pa ang akong samad. Mupahuway una ko, ma'am. Manawag na lang ko nimo kung magsugod na sa kong pangita sa imong kaluha. Maayo. Sige, bye. Usaon na rin ako eh. Ako bakang sultihan si Boss Iman nga dunay kaluha si Salome. Salamat nga mitubag siya. Hain mo yung magtago ka ng Salome nga ako kaluha. Kung may kaluha man ko, kinahanglan magkita mi. Tungod kay siya lang ang makasulti nako bahin sa akong kagahapon. Ready na ba ang tanan sa Tulakaw? Tingnan mo. Si Puldo. Hello, Puldo. Panuway ka. Naunsa naman ka, ha? Nganong wa naman kay balita sa Imulakaw? Nganong di ka makontak? Unsa man? Papatay ka? Napusilan ko, boss. O, unsa? Unsay na pusilan, ha? Mao na, boss. Napusilan ko. Kinsa man ang nagpusil nimo? Wa ko makaila, boss. Pero, nakaila siya na ako. Walang una ko mapauli diha. Basin, masundan ko nila. Nganong wa ka man manawag? Tungod kay nagpa-doktor pa ko, boss. Nagpa-ospital ka? Wa, boss. Sa klinik na sa kailan akong doktor. Panuway pauli diri. Arita maghusay. Oo, boss. Mapauli ko diha. Kay doon na ako'y gidudahan. Unsa na? Anak lang ta magsulti, boss. Sige. Pauli karon dayon. Bye. May kausaban, Emil. Ikaw ang mag sa grupo.
Kinahanglang makuha ninyo ang butang karon. Yes, boss. May husayon pa kami si Pulto. Asa na masab ko karon magsugod sa akong pagpangita ni Anang Salome. Ah, husto. Sa Iliana Salon. Naliling? Nang? Ma'am Dorina, ma'am may isugo ka? May patabangan lang unta ko nimo. Ay, unsa mo ka na, ma'am? Muadto ko ni Anang Iliana Salon. May mo pa nga imo kong ubanan? Ha? Magpasalon ka, ma'am? Dili nang. Makikita lang ko sa usa ka gigi nga usa ka mahuyang. Nga misampit akong Salome sa mall. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!